Taliwa sa Katalagman kun din halos tanan apektado sa grabing pagbaha sa may western, northern ug sa eastern Samar, bayanihan nga pag-hashtag spread kindness ni Patigbabaw. Kapulisan nag-amot-amot aron adunay ikapakaon sa mga naapektuhang residente. Samtang usa ka grupo usab sa mga tinunan ang nanghatag usab og libre nga pagkaon. Ani ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Bisan pa niadtong grabing baha, wa panumbalinga ang kusog-sog sa baha ug gitaak nining mga pulis ug ubang volunteers ang baha aron sa pagluwas sa mga natanggong nga mga mulupyo sa Katarman sa Northern Samar. Gawas niini, nag-amutay usab ang mga pulis sa Katarman aron adunay mapakaon sa apektadong mga mulupyo. Sa Hipapad, Eastern Samar, dungan sa pagpang-rescue, mausab ang ilang pagpang-apod-apod og mga relief goods sa mga residente nga nagpabilin sa taas nga bahin sa ilang panimay. Lakip sa ilang girescue ang usa ka iro nga nagiang naglangoy sa baha. Kining pundok sa mga batan-on nga mga tinunan sa usa ka universidad ang gihatagan og arroz caldo sa pamilya ni Ruben Rivera. Apektado man usab sila sa baha apan matud ni Rivera nga buot lang nilang makatabang ug makapakita sa hashtag spread kindness. May nag-chat sa akin na mga student na kailangan daw nila ng kahit konting food. So sabi ko, nagtanong ako sa kapatid ko, tapos sa asawa niya kung anong may tutulong. Sabi, okay na kaya kuya kung magbigay tayo ng kunting lugaw kasi we're not naman na mayaman, yung we can help lang kahit konti. Kining taas nga linya ang makita usab sa daplin sa daan padung sa universidad. Kay dunay mga relief goods nga gipanghatag ang eskwelahan. Matod sa uploader nga sagad sa mga tinunan, walay makaon ug allowance nga magamit pagpalit og pagkaon. Wa sila makauli niadtong weekend tungod sa uwan ug baha. Mga relief operations sa apektadong mga lugar ang nagpadayon nga gihimo sa lokal nga kagamhanan. Our partner national agencies who are very proactive in the approach. Yung sa mga private sectors lang po are planning to do some relief operations. Thank you for your support and for doing that. Yung base po sa needs assessment natin, yung kailangan po doon are food, water, and clothing. Oba ni Rod Prado, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.